giingong mutakdo sa Cebu Cordoba Link Expressway. Atong nasayran mga igsuon nga ang Cordoba dunay daghang dalan o road networks nga kasamtangang gibuhat. Gani ang uban nahuman na. Kiniisip pagpangandam sa paglambo sa lungsod sa dihang mo open na ang CCLEX. Kuyog sa opening ang pagdagsa sa tao padong og paggawa sa Cordoba. Dunay mga coastal roads under construction sa lungsod. Isa niini ang Pilipog-Tugabi Coastal Road. Ug duna pay laing San Miguel to Roro Port Coastal Road. Atong duawon mga igsoon tungod duna kitay nadungog nga maayong balita kabahin niini. Kuyogi ko ug atong sayron ang maong kaaswagan. Akong nabantayan may igsoon nga ang kining coastal road kaniadto miaging tuig dunay daghang nakatambak nga mga culvert, dunay daghang mga bato-bato human na og pag semento apan doon na pay daghang obstruction nga patunga sa daan. Karon may igsoon nakita natong hawan na clearer na ang daan ang kining maong coastal road. Gani mura na siya og open to public kay gumika na wala na yung mga obstruction. Apan na dunay bahin paghihapon diri nga putol putol nga bahin wa pa nila matrabaho. Dunay daghang mga sagbot kaning Center Island taon labong na kaning Amorsico kaning tunokon nga klase sa sagbot. Makita na nato mga igsoon no ang katong putol nga bahin do tinuod yun mga igsoon nga taas-taas na ang agi nila sa ilahang pagtambak padong gyud kini sa Gabi, Cordoba. Atong tanawon mga igsoon ha ang gawas jud ko aron makita gyud nato. Mao na kini maigsoon ang ilang padayon sa ilahang pagtambak aning gitawag nga Pilipog-Tugabi Coastal Road. Makita na to maigsoon dunay daghang mga heavy equipments diri nga busy kayo sa pagtambak o pagpatag aning maong daan. Tuwayan na to istorya ning mga trabahante diri maigsoon. Boss, maayong buntag boss. Ano kini siya ang kaning daan padungan to sa Gabi? Takdo na siya dito. Takdo na. Pero apan dito sa bahin sa kuan Gabi, murag gihunungan pa man to. Hunungan magyapon di ba? Hinungan di mo karon? Wala. Sa to pa kini ang magpadayon padungad to.
Sunod ani humagpatag, sunod ani siminto na day no. Mao ra kadto mga igsoon. So tinuod gyud day nga nagpadayon na sa pagtambak og padayon na ang kahumanan, padung natas kahumanan aning Pilipog Tugabi Coastal Road. Usa kini siya sa mga daan mga igsoon nga giingong mutakdo sa Cebu Cordoba Link Expressway. So mao kana mga igsoon. Natabahan ti sa kuan. Hindi naman kapag sa biwe, kita ninyo. Pagkari na mo kay. Wala ko na parking dyan. Boss, usa ni klase nga kuan boss? Yuta. Anapog mo siya, anapog. Anapog. Thank you boss ha. At least nakita na to nga taas-taas na ilang agi magsuon. Padong lagi di madugay, padong lagi dis kahumanan.
Ako si Gawins ug mao kini ang Cebuano 123.